Jovan Fernandez sa konbiktado sa tulo ka mga kaso. Alas sa dong detalye, adunay live update si Chona Carion. Chona? Yes, Bob, gikonbikto ni RTC Branch 10 Judge Soliver Peras ang kontrobersyal nga anak ni Talisay City Councilor Soc Fernandez nga si Jovan Fernandez karon lang yung hapon. Guilty sa kasong illegal possession of explosive si Jovan, Bob, diin gisentensyahan siya og reklusyon perpetua. Bot ipasabot 20 hangtod sa 40 ka tuig nga pagkabilanggo. Guilty usab siya sa kasong illegal possession of firearms diin upat hangtod unom katuig ang pagkabilanggo samtang duha hangtod upat katuig sa kalapasan sa Comelec gun ban. Ang kining maong salaod bal nahitabo ni adtong May 6, 2013 diin mag-serve lang unta bench warrant ang kapulisan sa Talisay batok kang Jovan sa lain niyang kaso. Gumikan sa kapakyas nini pagtambong sa hearing. Nakuhaan siya ni adtong higayuna, Bob, og 9mm o granada. Milanat lang og pipila ka minuto ang pagbasa sa verdict kaganihan ni Jovan. Sa pagawas niya sa korte, Bob, ato siyang gipangutana og unsa iyang reaksyon sa pagkonbikto kaniya apan matod niya nga mag-istorya pa siya sa iyang abogado nga si Attorney George Bragat. Ikatulo na kini nga pagkakonbikto sa korte ni Jovan Fernandez, Bob. Una maong pagkakonbikto niini sa pagdagit o pagkulata sa mag-agaw ni atong 28 katong empleyado sa vulcanizing shop, Bob. Diin 36 years ang iyang sentensya ni adto, Bob. Samtang ang ikaduhang pagkonbikto mao ang pagbangga niya sa usa ka police vehicle og kani mao ang ikatulo, Bob. Atong paminawon karon ang tipik sa pamahayag ni Jovan Fernandez. Gawan pa ko sa abogado. Will you appeal? Wala pa. May istorya pa mi. Pero na siya. Istorya pa mi. Wala pa ko ba? Yes, Bob, gihatagan og 15 ka adlaw ang kampo ning Jovan Fernandez sa korte alang sa ilang apelasyon. Bob? Thank you so much, Chona Carion, sa imong live update.